Taas ang atong ebanghelyo tungod kay gipasabot man ni Hesus ang sambingay. So dili na ko kinahanglang mo humili. No? Wa diay mo kasabot ato. Sabot na? Ah, sige, lingian na lang imong tupad ing na maayo ka o bati ngayuta. Ing naunsa man ka, maayo o bati ngayuta. Ah, bahala mo diya. Unsaon na to pagkaila nga maayo tang tao or maayo tang ngayuta, ang pulong sa Ginoo mamunga, mamunga ba? Unsaon na to pagkaila sad nga kita bati ngayuta, ang pulong sa Ginoo dili mamunga. Simple ra kayo ang sambingay ni Hesus, ang pagpamunga. Nga ikaduhang lingi sa imong tupad ing na namunga na ka. Namunga. Kanang inig kiss nimo sa imong kilay, namunga ang pulong sa Ginoo. Ha? Kanang inig pa-color nimo sa imong buhok, namunga ang pulong sa Ginoo. Kanang inig paputi nimo sa imong nawong nga lagom-lagom mo, namunga ang pulong sa Ginoo. Ha? Kanang inig pangural nimo sa imong balay, namunga ang pulong sa Ginoo. Kanang inig paningil nimo anang utang, ikiha pag nimog di kabayad, namunga ang pulong sa Ginoo. Kanang sige nimong pakiglalis anang mga utlanan si yuta, perti gid nimo kaigihan anang imong yuta, imong mga tanom, unsa man, namunga ang pulong sa Ginoo. Sa imong pagpamalit og slat, namunga ang pulong sa Ginoo. Ah, kusog ang tingog ko. Bantay ha. Bunga eh. Bunga gyud basta malit og slat. Mao na unsa man di ay ang hinungdan nganong dili mamunga ang atong kinabuhi diha sa pagsunod sa pulong sa Ginoo? Ang unang pagbasa na ay akong nakita nga kaning guide. Si David, gusto niyang tukuran ang Ginoo, katong arkas kasabutan kay gibutang raman ilawom sa tolda. Gusto siyang magtukod og balay, kanang stable nga balay ni siya. Ang akong gipuy-an palasyo, ang akong Ginoo nagpuyo las tolda, ako ning tukuran og stable nga simbahanan. Pareha ani ba ning simbahan? Unsa may gisulti sa Ginoo ni David pinaagi ni propeta Nathan? Sa tukuran ko nimog balay nga sukad adtong pagkuha nako sa Ehipto sa inyong kaulipnan, nagbalhin-balhin man kog puyo sa tolda, wa man ko'y reklamo, wa man ko'y gisulti. Ayaw na pag-ambisyon nako nga tukuran ko nimog balay. Unsa man ang balay? Unsa man ay implication kung magtukod na tag balay? Permanenteng puy-anan. Unsa man ang tolda? Ha? Temporaring puy-anan. Si San Pablo sa iyang sulat nga wa sa ko kibaw unsa tong versi, unsa to, asa to pangitaos Bible, niingon si San Pablo, kining atong puy-anan nga usa ka tulda, hipuson kini. Kani atong lawas ba, tulda ang tawag ni San Pablo ani, hipuson ra ni kay temporary, no? Gilinga imong tupad ing na tulda ra ka. Way siguro karong gabi hipuson na ka. Wa gani siguro unyang taod-taod hipuson na ka. Tulda ra ba? Og kanus aman ta mahimong mailad sa yawa kung mangambisyon na ta nga duna tay stable life? Stable ba, kanang permanente. Ayaw gyud pangitag permanente aning kinabuhia kay mailad ka sa yawa. Mao bitan nang dunay panultihon ang mga philosophers, the only. permanent in this life is, unsa man? Change. The only permanent in this life is change. Philosophical na nga pagkatermino. Tanawa og unsa say gibuhat sa, di ba, naa man sa moy ilad-ilad aning kaminyoon, ingon din, "Magminyo na ko, Father, aron duna na ko stability." Ah, di ba, no? So sa ko ay magkuan ako, mangita na ko og stable life, magminyo na ko. Ha? Magminyo ka? Nya stable life? Pagkadako gini mong sayop. Magminyo gani ka, nangita kag gubot nga kinabuhi. Dili stable. Ang stable nga kinabuhi kanang di magminyo sa magpare og madre. Pero magminyo ka na di man gani ka katarong og tuok kay pukawon ka ikakadlawon. Wa pa ka kahumag kaligo na nay gustong hunungo na. Di ka katarong oy. Mukaon ka, mukalit lang kag barog kay nihilak ang bata. Stable din na. Nya gikan sa imong pagkamabdos hangtod sa pagdako anang bataa nga imong gimabdos hangtod maminyo na, pirmi kang maapektuhan siyang problema, stable din na. Ang imong bana kaniadto gwapo, karon palahubog na kayo, stable din na. Kadang asawa nimo sexy kay tanan, Coca-Cola body, karon beer grande na ang lawas, stable din na. Ha? Oh, dili oy. Mao na nga bisan sa kaminyoon gipreparar ng daan nga dili stable ang kinabuhi. Inigsaad sa asawag sa bana, unsa may gisaad ninyo kanang inigkasal? Sukad karong adlawa, bisan unsay mahitabo sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mubulag kanato. Dili stable oy. Karon malipayon ka, sunod na sang panahon sakitan na sad ka. Karon abunda ka, sunod panahon pobre na sad ka. Karon himsog kag lawas, sunod panahon masakito na ka. Alingi ay mong tupad, ingnaon say sakit ni moron. Na anay sakit oy. Unya mag-maintenance ka. Mag-maintenance kay aron kunuhay maayo imong sakit. Ah, ilad-ilaran ang lawas nimo. Ako nanam sa ko'y maintenance karon. Nya moingon ko, inom kita ning maintenance para stable atong health. Na igsunod nimong pa-check up, pun-a na sa naglaing maintenance. Hangtod porti nagyong naghanang maintenance nya, imo na tong maintenon aron kunuhay ka ma stable na, mukalit lang kag collapse. Ang side effect dahil sa maintenance, mo create naman sa tuglaing sakit. Oh, ilad-ilara. Tulda ra gyud ta, tulda. Oh, ana. Nakaron kinsa maning tawo nga mabungahon? Kani si Saint Francis de Sales, practically ang tanang mga santo samang San Vicente Ferrer, wa sila'y stable nga lugar nga puy-an og stable nga kinabuhi. Unsa may ilang gibuhat? Naay panultihon ana si San Pablo nga gisunod sad ni San Francisco de Sales ug sa tanang mga santos. Ningon siya si San Pablo, "I become all things to all men." Nahimo kong tanan alang sa tanan. Sabot mo ana? Wa mo sabot. Nahimo kong tanan alang sa tanan. Kana bang di ko magpili og unsay kahimtang, kamao kong mopuyo sa kakabos, kamao sa kong mopuyo sa kaabunda, kamao kong mopuyo kuyog sa mga masakiton, kamao sa kong mopuyo kuyog sa mga maiglawas, kamao kong mopuyo kuyog sa mga kaaway kadtong gipriso na siya, kamao sa kong mopuyo kuyog sa mga higala. Pirmi siyang nag-andam sa pag-adjust unsay moabot. Nya unsa may iyang gipuy-an niining tanan? Usa ra gyud stable sa kinabuhi sa mga santos, ang pagpuyo sa pulong sa Ginoo bisan asa pa. nga sitwasyon, kanang paghigugma. Kamao ba kang mohigugma sa mga nangutang nimo nga wa mo bayad? Kamao ka, dili? Higugmaa siya isip dili mo bayad. Unsaon man, ayaw nagpaningil. Di ba? Ayaw nagpaningil. Kamao ba kang mohigugma ng bana nga palahubog? Kamao ka, dili? Kana mga hubog ba? Kamao ka mohigugma? Higugmaa ang hubog, ayaw na pangandoy nga dili mahubog. Kamao ba kang mohigugma anang taong nangabit? Kanang mga bit ba kay natintal? Kamao ka mohigugma? Kamao ta ana oy. Di ba? Ayaw na pangandoy nga mobiya na siyang kabit. Higugmaan na lang na siya isip nangabit. Anha diha mobunga ang gugma. Kana bang maggamit nimo ang gugma bisan asang dapita, kay ang pulong sa Ginoo hait, espada siyang hait, way makababag niya. Pwede ra gid nato siyang gamiton. Kana din pagkamanggihatagon, kamao ba kang muhatag anang mga dawo? Kana mga taong dawo ba? Kamao kang muhatag, dili? Kamao man. Di ba? So hatagi ng mga dawo, ayaw na pagpangayo og bayad. Ah, kanang baos ba? Asa man na mo baos nga dawo man na? Sige, ilag hatag. Aron mo bunga ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon, ipanghatag ang imong mga grasya. Kana ding pasaylo. Kamao ba kang mopasaylo anang mga manuyupay nga kawatan kayo? Kamao kang mopasaylo, dili? Kamao man ta. Ato lang butangag limit. Hala, sige lang pasaylo. Pasayloan ang mga dili kamaong mag-usab silang kaugalingon. Pasayloa sa nang kamaong mousab silang kaugalingon. Mubunga ang pulong ni Kristo nga nag-ingon, pasayloa ang imong isig katao kapituan kapito. Da. Nya unsa may resulta? Doon na sa laing permanent. Unsa man? Permanente ang atong kalinaw, ang atong kalipay, ug ang atong kabalaan. Kung ang pulong sa Ginoo mobunga na nato, dili permanente atong balay, dili permanente ang atong sitwasyon, pero ang atong kasing-kasing permanenteng malinawon, malipayon og balaan. Mao na siya ang gitawag og paghari sa Dios. Unsa to'y atong tubag sa Salmo? Unsa to? Hangtod sa kahangturan, ampingan ko ang akong gugma alang kaniya. Ah, nindota na, no? Hangtod sa kahangturan. Pasabot, stable ang gugmas Ginoo. Nya kinsa may iyang tagaan ani, kadto ra sang magsigig paambit ni ining gugmaha bisag unsa pay sitwasyon, bisag kinsa pay iyang gikaatubang. Muna dinis ato, sige tagtabang ani mga tao nga nagpatabang nato, nay uban mo saway sad nato. Sige kog baligyag slot, nay uban mo palit, nasay dili. Pero mao ba nay rason nga di nako mo baligya? Di ay. Oh, tanawa, di ba, ang atong halin sa atong SBF dag niabot nag 8,378 ka slots. Oh, pakpak, ah, di ba? Nya ang ato sad nga Healing Joy of Santo Niño niabot na sag 6,087 ka slots. Oh, pakpak yapon. Kutob ra ba ni sa February 3. Ugma magsugod na ta sa atong first day sa nobena para sa atong kapistahan ni Santo Niño dinhi. Nindot-nindot tarog gimmick. Ah, ni-adjust ta sa panginahanglan sa atong mga kaigsuonan. Gusto ko no nga ipaaligri na tog jutay ang atong pagsaulog mo nang dunay gitawag na tog sinulog competition sa chapel level, naa say sinulog competition sa barangay level. Aligre na kayrong atong palibot, no? Gabi dugay kong nakatog kay gasigig buto-buto diri sa kilid kay nagpractice nako maamong sa kog apil ani da, pero sige lang, unsaon man nga ato maning sitwasyon karon. Oh, ana gipakwenta nako sa atong kuan accounting og pila gyud mabudget ani. Moabot og mga 2.5 million. Ay mo duko-duko diha. 2.5. Ang kingon ko, 2 million raman to akong gihuna-huna, 2.5 man diay. Dayunon ni nato, dili? Kana mao ni atong kuan, nganong mobalibad man ta nga kamao man tang mo kuan? So atong increasean ang atong pagpalit og slot. Himuon na natong 25,000 ang atong HGSN, dili na 20,000. Tag 100 raman sad ni niya at competition man ni, challenge man ni. Mag-challenge sad ta. Upat man, lima man ni kabuk atong barangay dinhi nya, 5 na sad ko katuig dinhi. Di ba? So maghimo ta og 50 slot challenge sa HGSN. Tagpila man na? Tag 5,000. Di ba? So gusto ka nga mo challenge sa imong kaugalingon aron mo bunga gyud ang pagkamanggihatagon, hala, palit og 50 slot challenge, 5,000 pesos nga HGSN. Nya ato ning hotdog palit ang 25,000 aron matuman ang atong kanirong gitawag og pangandoy sa pagpauswag sa atong pag-celebrate sa Pista Senior dinhi sa atong parokya. Gamay ra kayo ni itandi sa gihimo sa atong basilika, pero igo na ni para nato sa parish level nga kana bang makapadasig, makapalig-on sa atong relasyon sa Ginoo, ni Santo Niño, sa Mahal nga Birhen Maria nga iyang inahan, ug sa atong isig katao. Kanilang rong magpractice sila kada gabi. Pastilan, kaingon ko, mabanding gid ni sila, mag-away-away na sila, magkinusmuray na, putakap na kada, ayaw lagi nana, lagi kani lagi, ana mana na sila. Yung sa bitaw no, o, makat-on sa na sila paubos, ka, sus kanindot sa mahitabo. Nga ang atong official overall coordinator aning atong barangay Sinulog Showdown, usa gyud ka organizer sad sa mga aning sinulog dito sa Cebu, nihangyo siya, ing siya, "Pader, duna gyud untay grand dry run sa lima ka contingents." Nya kay naa man tay motorcade nako, kuan na lang, kanang katapusang motorcade nga ikasiyam, amo na lang na i-cancel aron kanang maong gabi eh, ighuman sa misa, mag dry run sila diha sa atong grounds. Ani oyon siya. So wa na tay motorcade sa ikasiyam. Ang atong grand motorcade himuon nato sa 8, petsa 2 ang ano, petsa 1 sa Pebrero ang atong grand motorcade. Unya ini ka petsa 2, kuan na diha, final dry run aron nindot ang atong showdown inig ka petsa 3. Di ba? Ora mamugwa malipay, di mo manambong, panambong mo eh. Nya dasigon ta mo, kuyog mo sa motorcade 8 ka adlaw, malingaw gid mo magtan-aw sa mga sinulog sa mga chapels. 34 ka kapilya mag-perform og sinulog every night anang 8 ka adlaw. Mura jud mo nakakita og lain-laing areas kalibutan. Nya ang atong tema sa atong pagsayaw, ang gosos, official goso ni Santo Niño. 1 man na ka stanzas. Ang kada contestant sa chapel man o sa barangay, nibunot sila og usa ka stanza. Nya unsay mensahe anang maong stanza, mao'y ilang i-project sa ilang sinulog dance. O, di ba? Alegre. Wa pa man nahimoa gyud nga ni-emphasize og usa ka stanza para nang Bato Balanes Gugma. First stanza kanamo maluoy kaunta unsaon nimo pag-project ang Bato Balani, sama nang ang simbahan gipatindog. O, di ba? Unsaon nimo pag-project nga nagpatindog silag simbahan? O, di ba? Murag wa gyapoy epekto kayo. Sige na, manindog na lang ta.